Ayan guys, good morning, welcome to my channel. This is Eric Hilot guys ng Digo City, Mindanao, Digo City, Davao del Sur, Mindanao di ay, napaday Davao del Sur. Ayan guys, welcome to my channel. Daghang guys, salamat sa imuhang pag-click ani nga video guys. So maghilot na po ko guys. Ang akong gihilot karon taga asa yung address yan, sir? Davao gyapon. Davao gyapon. Davao City. Ayan, so sunod ni Purus Davao City. Mutilaw sa hilot ni Eric Hilot nga taga Digo City. Ayan guys, so daghang kay salamat sa inyong pag-click ani guys. Of course, kung karon lang ka naka-able ani nga YouTube, please subscribe para updated ka no sa akong mga ginhilot kadaglang. Nakay pangutana, just comment lang kung nakay mga pangutana nga labi na gyud si mong ginapamati nga hangtod karon wala gihapon mamaayo no. Comment lang basta makatabang ta. Ayan guys, so maghilot na guys, tana-tana lang ta. Please subscribe, like, and share. Ayan. Ayan guys, salamat. Of course, akong pasalamatan di ay ako ang subscribers na nakaabot na ko 1,320 plus. Ayan. Thank you. 1,320. Bulat ra dito kuan niya. Ha? Bulat na naka-email sa YouTube. Magulat sa email dyan. Next year na ako na tanan, sir. Next year, tanan mga buwinas, sir. No? Buwinas na magkakaroon. Mas buwinas pag yun next. Naka 1-3 naman ka. 1-3. Bulat ra dito gano'n ay. Step by step, sir ba, no? Kung mo, masaday, sa kwarta tap. Aloy yan. So, pamatin mo, sir. Natatak mo likod. Buklat ang likod. Likod, batang. Hindi dughan ako. Dughan po. Gusto mo dughan? Dili abo. Murag, Yo mo yan asong. dili sakit, dili hoot. Dili man. Punga, putas. Murag takit kay ganang ano lang siya murag bunog sa pare. Murag pangaulan. Sakit po di ubo. Dili man. Ubo lang. Ubol lang. Pila ka lang na ni mo ubo? At daw may focus. 2 days na di ka. Na-massage kagabi. Hmm. Asa yung exact address mo, sir? Davao lang o asa na pit? Lokpon. Lupon. Sa Oriental. Lupon, Davao Oriental. Pili, ano ba siya no? Dili. Lupon, Davao Oriental. Sige. Lupon din eh guys, Lupon. Shout out sa taga Lupon, Davao Oriental. Love you guys. Ano na love you lang. Yawag. Natutuli nga si Wala Totoy. Wala na gana, wala rin na taong dito. Agit katawi sila tata sa accents toto, agit katawi. Asa na? Nasa ka eh? Lagi ako di katulad dito sa iro. Nga. Agit ginyo na kana ro. Toto, sir? Agit katawi intaw. Tanaw lang. Ito yung tinod pa nga sir? Sa Tinoon. Virgin. Ha? Virgin. Pearl. Per. Pearl John. Farjon. Pearl. Yeah, Virgin. Pearl John. Kami na kung gumana mo palit ng ice cream. Shut up, Ki. Yes, wait, okay. Oh, no. Lugar ka sir, subscribe niya sir. Wala, madugang nag-isa. Importante biya kayong isa sir. Uy. Biya mabuhi ang 1,000 sir.
sa lagi itong takto. O, ano ba no? Kaya kung man mo subscribe, huwag yun sa ka-qualify. Kaya na pala. Ako ang nauti. Salamat. Mas mado mo kasi, nagkabasa tayo kagapon. Nagaligot mo gabi iya eh. Gabi mo na kung duty. Klaro, di mo lang mo. Pas mo sa kusog na saan tawagan niya. Kung turo ka pas mo sa kusog, di ka mo undag, mangsa hapat dito hapon o gabi, ang ending, naagi na siya ang paralyzed kasi. Pero yun, na may advantage. Dugay pa. Tapos dugay pa, no? Gabi mo na kung duty. Good niya ba niya? Kung mo na kung duty. Pwede na ba maligo ini kung mag-duty? Dili, pwede. Di ba matawag mo ka? O ikaw matawag. Ako duty alas 11 hanggang alas 7 sa buntag. Alas 11 sa? Gabi eh. Muna maligo kung hapon. Oo, kaya lahat ba kayo magtrabaho? One. Kasi bugnaw ka sa tapos. Tara. Kaya eh. Kaya ra. Mana si Wancan Eric Hilot. Kumulipay pa taga Digos, uy nanay, YouTuber nga Digos nga Hilot. No? Dili lang mga joke-joke, no? Di ba, kasagara, no? Joke man, no? Pagod ta, anang paangat ko ta. Ang pinakaninda jud ka nang naagay mo share jud sa YouTube. Muna pinakadapis. Diya ang katag, no? Kung subscribe lang siya, dili na siya makuhan. Moro to, isa ka buok. Pero ma-share ni mo, nga mo-apply pag itong nag-imong sharean, agay. Diya na, ang daghan man, no? Nakakonect mo na sa ano yan, no? Ang Facebook, Ang ang YouTube. akong YouTube, lahi po ako ang Facebook. Akong Facebook, Eric Hilot, ang Binisaya. Pero sa YouTube, Eric Hilot lang. Dati nag-Facebook live ko, wala na ron. Kaya nag-focus na ko sa YouTube. Tumungatag mo part ang Facebook. Matag! Tumungatag yapon yan. Oo. Naikwarta si Facebook, naikwarta si TikTok, naikwarta si Reels, naikwarta si Shorts, napuros na naikwarta sa. Nikopya na po si Facebook. Kita ka sa mga video sa Facebook, nanay ads. Mama ka sila. So, wala lang ko dito lang sa YouTube. Kaya YouTube worldwide man. Cellphone ra gyapon ang concert dito, cellphone ra. Ang anak ko lang minon anak. Kaya naman si Jikas. One ID raman niya. Hmm? ID raman niya. Ora. Ba ba iska mga? Ano? Eh, karami nakabalik pa sa sila dyan din mag-share din na password. Pero ang pwede ra i-share ang kanang number lagi, no? Muna akong Jikas number.
Pwede ra. Yung password na sila yung... Dili lang, no? Pero number, pwede ra. Isyo tanan. Kaya sa pagkatag, no? Di po mo isyo. Tama, beta, no? Na magkapok tanan mo, no? Piso-piso. Uy, makalito mo. Makalito mo mo, ano? Oh. Kaya sir, ikot kamay. Quarter. Quarter to one. Alauna medya Ha? Alauna medya magsugod. Wala na medya? Meeting. Alauna medya tanan pati pag-open. Dili alauna daw.
sir. Kira sir. Pipas mo naman sir. Kira gabi aja kamu nigo. Iya. Bawal na yung gabi iya. Ano nung nang na mga paralyze. Oh, gabi iya, gabi iya man. Ano nung dagat mga paralyze sa Japan, di ba? Pag magtrabaho nila pag ulit sa balay, mapunsa nila maligo. Ang siya lang liguan sa jacuzzi. Yung swimming pool bang aso-aso. Jacuzzi ang bitawag na nila. Nga, gamit kina kay init bitaw nga gamit ba no? Ano hinungdan sir nga na yung mga paralyze pa. Mga po na hinungdan kano naabot ang Japanese dress sa kuha. Wheelchair ko. Wheelchair ko. Duty ako gabi iya. Madugay ini mamuipoy, mangalay, Oo. mabinhod, mo na siya. Namura ko kag matapulang ko kapoy, Ano man. nga mo ito? Papa ka kusulay ka usay pero mapikuan to, hod. Lo. Kusog. Aray, ay. Kanang makasulay ka na nagparamdam na siya. Lo. Sino to? Mura mo kusog ang kalit mo kusog. Ana ba? Maka parang sulay. Aray, Katry ka kanang makakalit lang. Wala ito mo may kusog. Kanang ka kabantay no? Ang kuyaw na sir, kanang uban nga ini. Pero kusog nga dili ka balik. Lang, diretso gyud ba? Diretso kag tumba, wala siya ha. Sulay ka na, pas mo na siya. 1 week hindi balik. Maligo, everyday maligo. Okay ra na. Kaya lang, buntag lang ha. So matulog sa kung yung mag-duty niya. Pwede, may na lang na. Pag Sa, sa maligo. kaya sa nagmata imong mata, nga, hindi ka, maligo na ko, kaya filter din ako. Dapat i-relaxan mo bago ka matulog. Tulog ka ba? Mga 2 hours. Di ba, parang nabaliktad man siya unta. Instead nga nights, di na imong tulog. Di ba, nangana na? Ana nang result. Tulog ka. Relax na ka. May na lang. So, dili kita mao, pero mo naman lang, wag na lang pamahagi. Paralyze ang narinig nga siya. Lain mo lawa, pag di ka kasabog, nga murag may kondisyon. Ngala ito siya. Ano yung mga pas mo, nagkukugat mo. Nag-uusay nga basa. Ito na nagtrabaho ko sa una sa kuan niya, sa abroad. Oh, tapos? Si Tindog niya, pakulit, masa mo. Masa ka, dili ka manghapad, di ka maligo. Pero manghimasa lang, kanila maigo. Kaya karon ka mo man magpasaan sa lawa. Mood lagi. Oh. Ngala ko na na yung mga ubat-ubat ng pa. Pero layo pa, nato yung dentist dugay pa. Gusto ko mo tanaw sa gihilot na ko, 19 years old, mild stroke paralyzed. Hindi ko bata. Bago matulog, maligo. Ikat balibol, maligo.
Bali ay sa haron niya. Lakaw na eh. Buyot kong lakaw. Ligo tayo kabagong panday, trabaho. Pag mata na kong hapon, naligo na ako. Dito pa rin Liguin na lang sa tulog lang sa ka. Di ba relax kahit ka anak. Ito umaga. Nalimang gagitan Japan na og digo sa no. Kung saan na lang itambal ng Japan, hindi maayo. Muna kami inom. Ako na imulay, ako na panigari. Ay, very good. Masakit mo sila. Kira sir, ikit kamay, Oh, kaya na. ayaw mo tinang nga ano. Set out sa video sir. Tara sabi. Ito tayo. Andre cellphone ma'am. Ano katong kapil. Kira? Kami kayo no? Ayun, nagkakaan akong paminaw. Hindi na kayo. Hindi ka maubos sir. Wala ako. Panawat, kapag ako uboy ha. Yan ang ubo ni mo sir. Mo na sinupog ka. Kaya na yung good style ang ubo. May ubo nga nalisa, may ubo nga nakiang. Yung mga ubo, taughan lang. Panood siya, anak. Kanya, anak ka sa YouTube. Share na ko. Alam, ada mo kayo maklaro kaya nagtuan mo ka. Kung ka ma-interview ni mo. Sigara mo ginagkuhan ako magkatag. Ito ba nga sa video? Review. Ah, pero wala ako sa ito sa video. Pero maabot ang taka sa kuhan. Denmark. Halo-halo na guli ako ang viewers. Ako gawas ano. Dami ko na kasal. Bawas viewer yun. Basta ko ang view. Na ganito. Pero maabot ang ginasam. Hinahinay lang sa magkapuliki niya ta sir. Magkadag na itong viewers yun. Ngita mo ginaan eh. Ito digos. Video dito. Ano ba? Layo ko dito sa dito. Yeah. Ano yung kapila yung dito? Yeah. Sa labit lagi yung kawaga. Okay ko tulog gani nun. Diretso mi diri ka. I-text ko siya kanina, mga alas 5. So, boy, pag out na ko ato siya. Ano ka dito sa niya ha? So, kayo, kung kayo tulog.
tapos na ito yung lawas, kasi hindi mo pahaplas sa puta. Hmm. Pag ito sa gitna level, oh, grabe yung pintura. Ayaw. Nakasamal mo to. Kasi yun, ano, ulan, bro. Pagpayat ba? Parte na yung 98. Timing na eh. Pag-iagit, dire mo na sila. Wait din ako. Tagaan din ako mga barbecue, salad, kadagdagan. Sa gabi eh. Hindi na makasakit. Hindi na lawas sa pagbibitis. Wala na. Pinakauna nga taga Davao na kung kamangan nga makalakaw sa tabang kiraman. 4 years may kalakaw. Nabili nagparilot. Dito sa puwa. Sa tabang kiraman. Ano ba ito siya? Pas mo sa kusog. Hindi kayo trabaho pag ulis balay maligo. Maningil din na siya sir. Walang tamasayad kung kanos ang adlaw. Ha? Bawal siya po na siya sir. Tiil ang tigon. Mapas mo ba na tiil? Ang kanya yan, mag-duty, natulog na sa makatulog 3 hours maligo, natulog mo balik, nalira. Ang ligo din naman siya. Katod yung last mo matulog. Tayong kapana. Dang hirami sa sida. Naman. Kinon rami sa kasi sinto eh. 60. 30 pa dulong, 30 pa uli. Nga. 60. Kwento. Anong susunod?
Ikaw. 15-15 na dahil dito dire. Jeez ramang good. 15 lang pangayo. 15 na ginagawa. Ako, bayad ko kung pinisi man good. Ganahan magay ko driver 20. Kumain kayo mga istorya na ano, di ba? Kung kapag gani, kagiran eh. Nagmanguta na to, ikaw, ang mama papa, katoliko? Hindi. Ha? Hindi. Ilan yung buwan? Upat ra. Hindi ka may lapis eh. Si Ibong, Eh? Ibong, Eh? si Ibong, Iboy. Ibong, Hindi bong. Ricardo, Anak niya kung gingging ba? Kabalo siya. Anak sila ni. wala mo na yun. Kabalo na siya. Siya may nihangyo daan, milong milong na tulay. Tunamida. Kung saan ang buwan? Alas 10:30 na. Domingo na. Alas 10 giyot niya, alas 9 na dito ka papilon na mig simba. Snebe. Maybe bang simba, basta papilon daw mig simba daw ana before mag niguman pa man daw simba ang bunyag. O, hindi ko man dyan. Paggawas na lang ana. Ang mabilin, bunyag na lang. Wala na tao, kato na lang. Ako na bunyag. Katistig ko Karon anak. po, alas 5 pa gid ni mauli, alas 5 pa daw mo man ang simba. Dawon pili apil. Ano mo gila? Tunamida. Hmm. Di ko anpod ni Bonbon dito oy, kanang iya kong gipiktag istorya. Yeah. Kuan kay ang duha man ni nag-process dito. Yeah. Yung isa kay akuhan pod. Anak man siya nga, dungog siguro ang Bonbon ba. Yeah. Walang gudong ginikanan anak man kay abroad niya karon di kung tana man si Bonbon. Ikuti mo siya, oh, nalista man mo kaya si Bonbon ana man may pangalan dira abroad niya sa Bonbon may magpa-bunyag. Yeah. Namo kasi may naglista ninyo. Yung naman may kami nagbuot anak ko da. Yeah. Kaya akong actually ma'am, akong mama papa gid ang nagkuan anak diri niya. Di man daw mamusugot kung dili gid ang pagtungod. Ginikanan, ya siya man lagi, pwede man lagi siya. Yeah. Akuhan. Yeah. Wa siya nitingog. Yang gitawag kong naglista. Kasi sa sunod ha, dili ka magbuot og lista. Dili pwede mag-schedule. Yan na niya. Tayo. Dili, kalusot na may itong permero. Unta. Gani. Oo Depende niya. lang sa kuhan, mo bantay ba? Sir? Ayan tayo. Ito na ko. Depende rin maguna sa bantay. Daddy. Wala lang ko xerox sa itong permero. Ako na lang video. Pilit mo yung video mo. Kasi klaro. Ang service. Oh. Ito na me. Hmm. Dali sarap. Ano na ako? Sagot ko na ba?
style karon ada tubang dari video. Kaya main nak. Sige na kita orang semua. Mas maanan sa aircon niya ba? Hindi kang gagawas. Kita main nak. Kung dito dito kay pagpindot yung kasakit, makakagugay na mo. Primero lang, no? Ano ba yun, Sam? Sakit. Pero gamay. Kamot, kamot. Bantang kamay. Kami kita na ako itong video ba nung may ads, no? Oo, eh. Video ka kakuha ng ads pag di ka ka-require mga gat. Ilang requirements ba, no? Nanay mo buwisin mo. Hanggang. Ang lagi na igot. Puno raman ang lugay. Nagkaroon pa dyan ay natandog ng kabagas. Karoon pa dyan. Tampak udah tetap. Kami na pagpapaloy. Nah. Itu kan. Lusa yang gani ako. Lusa yang nasa sir. Atas video sir. Pero pag mapindot kayo mugaan. Ha? Pag mapindot ba kayo mugaan. Ano pag mo man siya niya ma-slide mo kami. Wala naman siya gaan naman siya. Pag lami matogi ka man. Hello guys, shout out sa Tagalopon. Smile, picture ko. Karon pa kag style ani dyan ba na? Karon pa kag sulay. Karoon pa dyan kuya. Ano lang yung sir, naod ba na? Sige, pamugos gani ko siya. Atong pag abot na po. Bukag ka ng dito sa buto na yun. Hindi ko siya eh. Atong kailang buntag na yun eh. Ito ah. Kaya murag nalukoy naman ko siya. Kasi kata namin sa lawas. Yan, gusto yan na si Sabay na ba? I mean po, nasabay na lang po sa mga baboy, ano? At least ba nga, wala nang Naku, naman ako yan. Iba na sa iya ka. Layuan ko. dapat yung pubiyahin. Yan lang may katulog. Huwag ko katulog sa kinan kay siya nag-drive katugon. Ano naman? Sige na kong istorya kay katugon siya. Ah, sa'yo mo kaya nimbat na alas 3 pa. Ano minute? Sudah kasih po. Sige na, pupul-pupul yan. Bisa na. Simot uga, yan. Pasaon pa dyan, ah. Ano, tayo ka ng hagok pa, ah. Ano ako pwede nga ko, hawak may computer lang muna kung ano. Dugay pa maparalyze. At least dugay pa. Mo ako tinaw di jud ang undang. Kung undang jud tabraan lang.
kadakuan di ho pasa beto. Beto mo. Mo dito mo ko dito no. Ah, pas mo.